Welcome to Calape. Lahat simbahan. Nice culture. Hari ang bilang highway. What? Pare ko sa Virgin sa Lourdes. Virgin sa Lourdes. Ang grotto guys, karimong sa ilang kilid sa simbahan. Si Mama Mary Virgin sa Lourdes. Bukanan o kandila guys. Ari yan. Ari yan sila magbuk o kandila. Nice kaji ng simbahan. Asa kayo lang Blessed Sacrament ano? Blessed Sacrament. Mundo. Hello mga kadors, welcome back to my channel. Going miniinan karon sa Calape, Bohol guys. Kay wa pa mi kanha diha niinan, di pa kami nakadating dyan. Bago na ang simbahan nila dyan. Kaya samahan niyo kami guys.
simbahan. At kung dito mo tilang sipyo, tingnan din na. Ang akban. Munisipyo. Ano ba? Para sa mga sikatun malagay. Town hall. Sikatun na town hall. First time ko makapagpapagpapag katong katong yan na mirror. Diretso raman, di naman. Para madanto. May house na nagkato. Gano'n naman, buta ka doon dito sa Lirino Farm. Hello. Nag-add po mi diri guys. May hangi order. Nami diri sa Katigbian guys. Paniod to mi diri ni Inan. Ikan mi sa simbahan. Going mi sa Kalapi. Gamay nagbateri. Sa Katigbian. Ano yung simbahan diri sa Katigbian? Ano yun? Katigbian Bohol Philippines. Din ilahang simbahan din. Nasa kailang merkado ani dapit. Unahan pa. Adi ara. Nakulit kung sa balik. Pero ding. Immaculate Conception Parish, Katigbian. Picture ding. Unsa gamay nagbattery ding ha? Hello guys. Sa Ando guys, kami sa Kalapi Plaza. Mingaw ilong plaza guys. Murag mga sinawas. Naigamisa pero patay man niya alaon na. Manaway magsimba ganihan. Manilang plaza ni guys. Pakitaan man ha sa ilahang simbahan ani sa Kalapi. Na kani ilang Kalapi ilahang simbahan nagguba niya tong paglinog. Diyan naghimo sila pag-una. Mao sa guys oh. Ani pod mao nilang plaza. Asinan. Ngit basta landong sa kahoy. Ani guys, mano ilang simbahan sa Kalapi. Paano si Ja? Nasa katunig, ilang parish? Sa Kalapi. Nindot irang panani simbahan guys kay Higawas Plaza na. Asa niya pa doon?
Calape. Welcome to Calape. Ilahang simbahan. Nice culture. Hari ang bilang highway. What? Pare ko sa Virgin sa Lourdes. Virgin sa Lourdes. Ang gruto guys, karimong sa ilang kilid sa simbahan. Si Mama Mary Virgin sa Lourdes. Bukan ang kandila guys. Ari yan. Para ko sila mag-book o kandila. Nice kaji ng simbahan. Asa kayo lang Blessed Sacrament ano? Blessed Sacrament. Mundo. Video na. Ano yung simbahan sa Calape. Nice ka. Bagong yung ilang simbahan.